Kanus amanta mo hingan sa tao nga buang, kung magbuhat og maayo o magbuhat og binuang. Ha? Kanang magbuhat og maayo nganlan natog buang, o kanang magbuhat og binuang. Ang magbuhat og binuang, sige ko no be, lingi ay mong tupad. Ing naon sa imong binahatan, maayo o binuang? Na si Jesus, unsa may gibuhat ni Jesus, maayo o binuang? Kinsay mo agree nga ang gibuhat ni Jesus maayo, taas ang kamot. Ang wa mo pataas, niingon nga buang si Jesus. Pero nga nung ginganlan man siya nabuang, ang mga tao mihingalan mag nabuang siya. Nga igsoon, maunay ang muhatag o differentiation ba, kalainan sa mga tao nga nahigugma sa kalibutan o sa mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Kung mahigugma tas Ginoo sama sa paghigugma ni Jesus sa iyang amahan o sama sa paghigugma ni Maria sa Ginoo, sa paghigugma ni San Jose, sa paghigugma sa mga santos, labi na sa mga martir, sama aning Saint Agnes, sama ni Pedro Calungsod, sama ni Lorenzo Ruiz, kanang klasihas paghigugma, sama sa gibuhat ni St. Francis of Assisi, San Roque, San Vicente Ferrer, nganlan ginas kalibutan o nabuang. Kinsa ninyo dinhi ang musunod sa panigingnan ni San Lorenzo Ruiz nga biyaan ang pamilya aron mahimong martir didto sa Japan, biyaan ang asawa ug mga anak. Taas ang kamot. Tanawa, di bawa. Kung naay inyorong anak or inyong igsuon or imong bana or imong asawa, muingon, biyaan ti kadong, biyaan ta mo makay magpakamatay ko dito sa laing lugar. Unsa imong itawag? Unsa imong isulti? Nabuang ka? Nabuang ka? Ana. Kung naaroy imong bana or imong asawa o imong anak, akong sundon pa, akong sundon ang Ginoo, ako ning ibaligya ang tanan atong katigayunan ug ang halin akong ihatag ngadtos mga kabos. Unsay imong isulti isip ginikanan? Ay pagpakabuang diyan nga ni malaka, nabuang ka. Pero nagtuman ba yan na siya sa sugos Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Mao biya na gibuhat ni Langsin Santa Teresa Babila, San Roque, nilang St. Francis of Assisi, gipamyaan dito nila tanan. Bisan lang ganig na imo ingon nimo tingali imong anak, sige kong paminaw sa waling padersiano ba ang atong silingan, gamay makaigagianan, pwede ga ato laning gubon atong koral niya, atong atrasan og mga 2 meters para makasud sila ngadto sa ilang agianan. Unsay mo isulti? Isip ginikanan niya, ikaginagbayad anang yuta, pero imong anak sige paminaw sa akong wali. Ingon siya, imong anak mga 15 anyos niya, mo ingon nga ato laning gubon atong koral kay para makaagi atong silingan. Ada yung isulti niyo. Pero ang imong yuta, dako-dako pa. Mga siguro na kayuta, mga 1,500 square meters. O niya, kuhaan sa imong anak og mga 50 meters siguro. Ana, kay para ihatag sa silingan, agianan sa ilang sakyanan para di na sila maglisod og agi. Ana, musugot ka, dili. Kinsay musugot, in kaso lag-ana imong sitwasyon. Hala, na itulo ka buok. Nya kamong ni isa nipalit na mong slot. Ay galison kay palit og slot unsa nakapaghatag ang bitaw, joke ra na. Congratulations kay naa di ay pipila dinhi nga naghuna-hunaan na sad.
Kana lang. Nganlan nakagbuang ang imong igsoon kung muhatag kag 50 meters nga wa gyoy pangayog bayad, moingon na imong igsoon, nayabag ka. Gitarong na natugbahin ang atong kabahinanan sa tong mga ginikanan nga porting hago atog pamalit aning atong mga kabtangan, imo lang ihatag ang inyong silingan. Kanara bang inyong silingan? Sige ra ba naglibak nimo? Nabuang ka? Ingon mo niya, mutubag rasad ka. Ay, ingon man sa Kristo nga higugma ang imong kaaway sa animal ka. Awa na di, nabuang na ka. Di ba? Or ang imong negosyo kay magpautang ka na ay interest niya, usas imong mga igsoon moingon, day naminaw kang padersyano. Ingon ba padersyano nga ang Ginoo nag-ingon, kung kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad. Unsay imong isultian ang imong igsoon? Buang ka diha, ako ning kwarta, manong hilabtan man ko nimo. Adi ba, naminaw lang ko padersyano, bakay makapaimpirno man dahil ng pagpaningil og utang. Unsay mo isulti? Nabuang ka? Muna si Jesus, grabe kaayo ang iyang gipangbuhat. Muna sa unang pagbasa, gibutang dinhi, unsa to'y gisgutan sa unang pagbasa? Uy. Ang ato kunong Pangulong Pari na mao si Jesus, wa mo gamit og dugo sa baka aron isablig sa mga tao aron malimpyo ang ilang sala. Ang iyang gigamit ang kaugalingon niyang dugo aron isablig nganhi nato. Kanindot, no? Unsay imong ihingana ng tao nga magpakamatay para sa mga kaaway? Buang. Si Jesus nagpakabuang. Nabitay bana nga akong naistorya. Dugay-dugay naman eh. Pero to ang iya, murar sa tog kinabuang, pero nakasulbad bayas problema. Ang iyang asawa wala na mutagad niya, kay bisyoso man siya. Niya sa diyang nakaamgo siya nga magguba gid ilang pamilya kung padayonon iyang bisyo, drugas, niya babay, iya ginang gibiyaan tanan ning uli sa ila. Di naman siya dawaton sa iyang asawa. Motong sige na lang siya higda dito sa gawa sa ilang balay. Kanang gawa sa ilang balay ba? Ato lang siya mo higda. Di naman siya pasakon. Hangtod nga ang iyang asawa gisamukan nga sige siya higda dito, musaway naman sa mga tao. Ana, gigawa siya siyang asawa o sa kagabi ni ana, siya nga, ngano mangyog ka? Imo man kong pakauwawan. Ngano nga himo ka maghigdas gawas? Ingon siya, o di man ko nimo pasudlon siya. Nabuang ka, pasudlon ti ka. Na imo kong gibudhian, imo kong gibinuangan, naan mo tanang bisyo, nabuang na ka, imo kong iapil. Ingon na siya, sige, unsa pa may mo hingana ko. Nganlan ko nimong buang, karon magpakabuang yung kus paghigugma nimo. Nakasuot ko no siya, magkakaadlawon. Nakatukhang yun siya. Ingon siya, og di pa ni igong pruiba na sobra na ko sa kasimana din hingga sa gawas. Og di pa ni igong pruiba nga nabuang na ko sa paghigugma nimo. Sige, puni pa bisag ko sa katuig, anhira jud ko higda sa gawas. Sus gipasulod siya niingon ang iyang asawa, animal makakambuang nga kasud dire. Sud siya ngadto, nangahilom silang duha. So usahay ning pagpakabuang ba sa paghigugma makasulbad og problema. Pero kining pagpakabuang sa mga butang sa kalibutan, sama ning kwarta, dungog, gahom, makaguba og kalibutan, makadugang og problema. Mas may pang magpakabuang ta sa pagsunod sa Ginoo, kay daghang problema ang masulbad, muhari ang kalinaw og kalipay. Kaysa magpakabuang ta aning mga kalibutanong mga pagtulunan, labi na ginang bisyo, kahakog, kadao, garbo, mga guba ang kalibutan o muhatag og daghang problema. Mo ni karon 14 atong daghanang problema
kay daghang mga leaders nato, apil naming mga pari, mga obispo, nagpakabuang sa mga butang sa kalibutan. Lingi ay mong tupad. Nya, kablita siya. Ing na sugod karon magpakabuang na tani santo ninyo ha. Sige, ing na. Ha, ang uban wa gyud mo lingi. Mao na sila. Hindi na manindog na ta.